Ay, salamat. Makasakay gyud ko ani ron kananay motor. Ay, nay motor. Kasin pwede pa ni. Ikaw na ma'am, diri ka ma'am. Ma'am, palihog sa akong primera ma'am. Murag kuan yun ba? Dugay kayong pasahero. Dugay kay no lanulan magud boss, manang madugay yung pasahero ba? Sige ra. Siksik ra. Basta na mo abot ha, tawag largo. Bible niya, matik na basta ako. Tulo akong limit ha. Tulo? Oo. Yarep, kagani mong tulo? Tulo. Masigura? Kaya ra, duha akong sabakon. Wa ko'y pili ha, babae o lalaki. Wala ka sa ako, kay nako'y kwaon dito asite. Kay uga kay kong kalina. Sige. Okay, bahala dre. Kontrola, 8 ha. Sige, 8. Ay, 8. Tulo. Right. Ay, salamat. Makasakay gyud ko ani ron kananay motor. Ka ma'am. Sakay ka? Oh, musakay ko. Sakto pa? Pwede pa? Ma'am, sakto pa kayo. Tindugin lang dre man kay paabot patag duha ma'am. Hala, CRF man na. Pila man day karga ana? Tulo ang limit ani ma'am. Larga na. Hala, maigo kaya? Karon pa ko, CRF kargaag tulo. Basic may kas driver ma'am. Walop kay to. Hala, sige. Magpaabot ko dire. Ay, nay motor. Kasin pwede pa ni. Sakay ka ma'am, dre ma'am. Isa na kabok motor ya? Ma'am, isa ra ma'am kay isa ra may membro sa asosasyon ma'am. Musakay ka te? Oy, excuse me. Ayaw pong kugatiha, oy. Mas pula pa kong lips ni mo. Ay, sorry bunso. Boss, kasi nagturno boss, pwede pa? Ali, sakto na, ali na. Kinsay mo drive ya? Ang drive? Naro. Tulo na. Tulo naman dito ra. Boss, sakto na. Muna na kulay boss kay ang asawa ito, wala pa ipaniod to ba? Ay, sige ang tips mo, inigbalik na lang ako kay wa pa man sila kapamasahe. Walupon sa uni. Sige boss, mabalik na ako, tama, makabalik po ka. Tama. Sige, mato na ta. Ikaw na ma'am, diri ka ma'am. Dire? Saba ka, pag rinalaki lang ma'am. Okay ra ni sir? Okay na. Isanday lang imong tiil dira ma'am. Dire? Dira. Ay, tabangi sa godron. Isbogi dito ma'am. Agay oy. Kaya na nga-plaster mo ma'am? Komportable ra ka? Okay raman siguro ni sir. Nakatanday naman ko. Yes, sir. Ako. Asa makuha ni? Diri ka ma'am. Diri ka tunga ma'am. Sige ma'am, sakay ma'am. Dito na sakay. Okay ma'am. Sir, okay na ning trabaho sir? Okay ra ni, safety ra ni. Sir, basin ako'y una malagputan ni Onya. Sir, asa man ko? Ay, sa ako kang loyo. Sir, naduot ko sir ba? Sir, habal-habal giday ni sir. Sige, di ka sa akong loyo. Ma'am, mamalihog kung on sa susi, kaya di na ko kaabot. Okay na sir. Okay na mo? Ma'am, palihog sa akong primera, ma'am. Mana sir? Sir, tama gid ko sir. Ako'y una nilupad. Sir, murag kulang pa ding tulo. Pangita paglaing pasahero. Sir, murag diri na lang ko, sir.